Nakapuyo sa Lapu-Lapu City dihang nanarbaho pa kini ang Pinay nga namatay sa missile strike sa Haifa, Israel niadtong Abril 5. Siluan mayroon din sa exclusive report. Dinhi sa giabangang panimay sa iyang mga igagaw sa Sangi Interior, Barangay Paho, Lapu-Lapu City, nakapuyo ang 29 anyos nga si Lucille Jean Olasiman Gersovich niadtong 2016 dihang nangita pa siya og trabaho. Lumad siya nga taga Kulambugan, Lanao del Norte ug nanimpad sa Lapu-Lapu City diin nakatrabaho siya sa usa ka hotel ug nadestino sa money changer niini sa airport. Sulod sa taas-taas nga panahon siyang na-assign sa naasoing money changer ug dinhi niya naila-ila ang 42 anyos nga Israeli software engineer nga si Dmitry Gersovich atul sa pandemya. Human sa pandemya, ni-propose kaniya ang langyaw ug nagpakasal sila sa usa sa mga resorts sa Barangay Punta Inganyo niadtong April 28, 2024. Matod sa iyang mga igagaw, kay naghikay pa si Lucille sa iyang mga dokumento, pabalik-balik ang iyang paglarga dito sa Israel ug balik na usab sa Lapu-Lapu. Hangtod nga niadtong October 2025, didto na gayud nagpuyo si Lucille ug ang iyang bana sa Tel Aviv, Israel. Dihang nibuto ang gubat tali sa Israel uban ng Amerika ug sa Iran niadtong February 28, kanunay nga mo-update kanila si Lucille ug nibutyag nga luwas ra siya didto kay anaara sa ubos sa ilang gipuy-an nga apartment building ang bomb shelter. Wa usab sila magdahom nga na-discharge na sa hospital ang mga ugangan ni Lucille ug nauli na kini sa ilang apartment building sa Haifa. Tunga gabi na sa mga Sunday to nang Monday nga na-confirm gyud nga sila di ay upat. Pasal dayon wala di na kay di mi makadawat ba. Kay para namo di pagid angay si Silgin mawala kay buutan kayo siya. Dili gyud siya. Kada mga sila diri sa mga sila magkuon. Asa si iyang bana buutan sa Japon. Asa yung mga ugangan gani. Matod sa iyang igagaw, usa sa mga higalang Pinay ni Lucille dito sa Israel ang nikontak kanila ug sa mga ginikanan ug igsuon ni Lucille. Nakatawag pa si Lucille sa iyang amahan sa Lanao del Norte alas 6 sa gabi niadtong Domingo o 5 ka oras sa wala pa naigo sa missile attack ang apartment building sa Haifa. Pero pagkabalo na mo nakabasa na mi atong message sa yang amiga mo to nga amo nang mo to nag-search nami, nagtawag nami, nag-chat, wala na. Niring iyang phone pero wala. Hangtod karon, di pa makadawat ang iyang mga igagaw nga wala na si Lucille, nga daw sama sa ilang igsuon ang ilang pagtratar. Bakit siya buta? Pati nabangon. Daliradula. Gihulagway usab nilang maayong tao ang Israeli nga bana niini nga mohapit gayud pagbisita sa ilang Pinoyanan sa Lapu-Lapu City niadtong magbisitahan pa kini sa Pilipinas. Gusto siya mukaon og kanang dynamite ana ba na siya kakuan maningkamot siya makabalo siya binisaya lahi siya nangingkamot siya para lang siya nga makakuan ba sa side gani ni Silgin lahi sila kada muuli sila dream ari gina sila sa Lapu-Lapu. Giswayan sa Balitang Bisdak News Team pagkuha ang habig sa igsuon og mga ginikanan ni Lucille apan nagdumili sila pagluwat og pamahayag. Hangyo lang nila ngadto sa gobyerno nga unta tabangan silang mada ang patayng lawas ni Lucille dinhi sa Pilipinas aron ila kining malubong didto sa Lanao del Norte. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.